aron kahimutan sa Dios. Ang Ginoo imong Dios nga anaa sa inyong taliwala ang mahigugmaon maggaluwas. Siya magakalipay kaninyo uban sa kalipay. Siya magapahinula kaninyo uban sa iyang paghigugna. Siya magakalipay kaninyo uban sa pag-awit. Unsa ka sayon o unsa kalisod ang paghatag kalipay sa Elohim. Ang kita di Pablo nga magkalipay sa iya. Ang Elohim magkalipay sa tanan nga nagkasimba kanya og nagabuhat sa Elohi sa maayo. Ug siya magkalipay sa mga nagapaningkamot mga buhaton ang maayo. Aron masayran kung unsaon paghatag kalipay sa Elohim. Kinahanglan hatong mahibal-an ang atong bili kanya ang ug unsa ang nagahatag kanya og kalipay kasadya og pag-awit. Atong bili sa mga mata sa Elohim. Unsa ka bilihon kita sa Elohim? Kalipay sa Elohim. Makakalipay pa ba ang Elohim? Unsaon paglipay sa Elohim? Palipay ang Elohim. Unsaon nato pagpalipay sa Elohim? Pila ka pagtuo ang ginakahanglan aron mapalipay ang Elohim. Atong bili sa mga mata sa Elohim. Unsa ka bilihon kita sa Elohim. Apan kinahanglan nato mga magsaulog og magkalipay tungod kay kining imong igsuon nga patay na og nabanhaw siya nawad-an og nakit-an. Sa Lucas 15 makita nato nga ang Elohim nagapangita sa iyang mga nagapanukong nga mga anak kamo og ako. Sa parabola sa nawad-an nga karnero ang magbababoy nga puno sa kalipay nag-awhag sa iyang mga higala. Magsaulog kamo uban kanako. Sa parabola sa nawad-an nga sensilyo ang babaye nag-awhag sa iyang mga higala. Magsaulog kamo uban kanako. Sa parabola sa prodigal nga anak ang angay nakita magkalipay og magmalipay. Gikain sa atong panan-aw ang anak walay bili aron ipasidungog. Apan ako ang anak usa ka dili anggay nga magrasasala unsa man ang bili nga nakita sa Elohim kanako. Kita mahalon kaayo kanya aron ipasindungog ang iyang kalipay mao ang makita kita nga mabalik kanya. Wala nga nailabot ang atong kagahapon. Wala siyang magkulat kanato nga moana kanya siya nagdagan aron sa kalipay sa Elohim. Makakalipay ba ang Elohim? Ang Ginoo imong Elohim nga ana sa inyong taliwala ang mahigugmaon magaluwas siya ang magkalipay kaninyo uban sa kalipay siya magpahinula sa kaninyo uban sa iyang paghigugma siya magkalipay kaninyo uban sa pag-awit. Kung naghunahuna ka nga ang Elohim usa ka mahigugmaong amahan kanunay nga masuko tungod sa imong daotang binuhatan. Ang Sophonias 3:17 mag-usab sa imong pananaw sa Elohim. Sa kini nga teksto makita nato ang halos tanan nga mga paagi nga mahimong isulti. Sa Hebreo malipay ako. Ang Elohim adunay dakong kalipay kung kita magpahimo nga siya magluwas kanato kung atong tugutan siya nga magpuyo uban kanato sa inyong taliwala. Kitawag niya ang mga FCU ba akong kalipay. Siya nagkalipay uban kanato sama sabana nga nagkalipay uban sa iyang asawa tungod kay siya nang higugma sa kanato. Kung kita makig-reconcile sa Elohim, mosulod kita sa usa ka relasyon sa paghigugma uban kanya og kita masiguro sa iyang presensya uban kanato. Unsaon paglipay sa Elohim? Kaya ang Ginoo nagakalipay sa iyang mga katawhan. Siya magpapahingangay sa mga mapainubsanon pinaagi sa kaluwasan.
posible nga ang Elohim magkalipay sa mga dili hinugdanon mga tawo, samtang siya adunay taghang mga putli mga nilalang nga naggadayog sa kanya. Unsa man ang anaa sa atong kaugalingon mga nakahatag kanya og kalipay. Ang paghigugma sa Elohim alang kanato naghatag kanato og dakong bili sa iyang atubangan, apan adunay mga butang sa atong kaugalingon nga makakalipay kanya og auban nga mga butang nga makapasuko kanya. Proverbs 15:8-9. Dili niya kahimuan ang sakripisyo sa mga dautan, ang dalan nga sa mga dautan. 2 Corinthians 9:7. Kahimot-an niya ang pagampo sa mga matarong, ang nagasunod sa katarungan, ang malipay o maghahatag. Ang katinuod nga ang Dios naghigugma sa mga matarong, dili nagpasabot nga siya nagakahigugma sa mga dautan, apan dili siya makalipay kanila sama sa iyang kalipay sa mga matarong. Ang Elohim nagkalipay sa mga nagatubag sa iyang mahimot-a ang Elohim. Unsaon nato mapahimuot ang Elohim? Kamo usab sama sa mga buhi nga bato, gitukod nga usa ka espirituhanong balay, usa ka balaang pagkasaserdote aron maghalad og espirituhanong mga sakripisyo nga angay sa Elohim minag-agi kang Yeshua Mesaya. Ang Elohim kanunay nga nagahimo sa unang lakang, naghatag kanato sa iyang paghigugma og kaluwasan. Gikan dito siya nagbilin kanato nga libre sa pagpili kung atong kabago ng iyang paghigugma. Kung mao kana mahimo kitang mutubag pinaagi sa usa ka yano nga salamat, magkita kita sa langit, o mahimo kitang mangita og paagi aron mas maayo nga malipay ang usa nga nagahigugma kanato nga ingon niini. Ang atong tubag mahimong makakalipay lamang sa Elohim kung kini gipangguluhan pinagi kang Yeshua Mesaya. Kini ang buhat ni Yeshua Mesaya ug ang iyang pagampo nga nagahimo sa atong mga binuhatan nga makalipay sa Elohim. Langyaw lamang pinagi sa iyang pagampo mahimo kitang tan-awon nga angay nga mausab ngadto sa iyang dagway. Unsa kadako nga pagtuo ang kinahanglan aron malipay ang Elohim, apan kung walay pagtuo dili posible nga makalipay sa kanya. Usa ka batakang sangkap sa paghatag og kalipay sa Elohim mao ang pagtuo, apan mahimo kitang magpangutana aduna ba koy igo nga pagtuon aron makakalipay sa Elohim. Si Yeshua Mesaya naghiskot bahin sa pagtuo nga sama sa gidakon sa usa ka lingga, pila man ang pagtuon nga ingon ana. Sa usa ka higayon ang usa ka amahan nagdala sa iyang anak ngadto sa mga disipulo ni Yeshua Mesaya aron pag-ayo wala sila makabuhat niini. Busa sa dihang niabot ni si Yeshua Mesaya ang amahan nangatana kanya ang maghimo sa milagro. Napahugot ang hangyo sa amahan naglakip sa hugpong nga kung mahimo hinimo buhaton ang bisan usa. Ingang giignan ni Yeshua Mesaya kung ikaw makatuo ang tanang mga butang posible alang sa kanyang mga nga nagtutuo. Kung mahimo nimo buhaton kini palihog buhata. Ang gamay nga pagtuig uguna si Yeshua Mesaya nagadawat bisan ang gamay nga pagtuo. Pagpangandoy alang sa himaya sa Ginoo sa pag-aamuma sa matag grasya sa karakter, sa matag yugto sa pagtukod sa imong karakter. Kinahanglan nimo nga malipay ang Elohim. Mahimo nimo kini kay si Enoch nagkalipay sa kanya bisan pa sa pagkinabuhi sa usa ka panahon na nagkalayo og aduna usab nga Enoch sa atong panahon.
gitudlo kita ni Misaya nga tawgon siya sa usa ka bag-ong ngalan, usa ka ngalan nga nakalambigit sa labing hinigugma ng mga asosasyon sa kasing-kasing sa tawo. Gihatag niya kanato ang pribilehiyo nga tawgon ang walay katapusan nga Elohim nga atong amahan. Kini nga ngalan nga gisulti sa iya ug bahin kanya usa ka timaan sa atong paghigugma ug pagsalig kanya og sa ka pasalig sa iyang pagtagad ug relasyon kanato. Gisulti kini sa dihang maghangyo sa iyang pabor o panalangin sama sa musika sa iyang mga dalunggan.